may sakyanan. Motoran ito, di ba? Ano mo gida agresita? Kalau gue may gura na to. Ito mo salway. Battery mo. Na. Hi, Ma'am Jordanita Martinez. Anis Bikiri, kaning palit may pandesal. Ay, kung si Teraso pala. Sana man mo diha, Ma'am Jordanita. Special lang naman mo diha. Pandesal. Mama lagi nak dito. Kanang ina kanang pansalan. May kain. Ito makan oh. Apa kaya pa ito? Gitlog ba na? Ha? Pangsalad ka nang may ulo. Ano isa pa? Ano nga na? Ay. Bukan ko. Yan na ba? Ganyan to. Nabunutan ba? Nabunot.